Ano, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga maker. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ato magtatampo si Maker. Kini ako problema bahin is ko maestro nga kontrahan kog maayo. Kun nga no, inaniyon ako pagsugod ang akong mga panghitabo ha. Ay, kapuya ba yan yung kalakiha eh. Saon naman lang nako ani ron. Maker! Nay! Nay! Oh, Nay! Kauna ko nung nga rebe, aron kuan mahipos ring kuan lamisa. Nay! Hipusa lang to lang sa ilang pilang sudan. Dukod naman noon ka. Ipaubog ko rin nun mong lamisa rung hanggawa ka. Ano? Kahit di ba tao ni mo na relax lang. Marelax ka karon. Ha? Unyag sungkabo nag-iring ang pagkaon sa lamisa sa may kanon mo. Aw, ang iring! Ako ang gul... Ay! Pagdaasan ikaw ng kaldiro na. Kaon na dito. Oh, yes, mother! Kining, Nay. Saan naman? Ikaon na ka. Oh, Nay. Minom ra ko. Ha? Mo inom ra kong tubig. Nga naman? Na may sudan. Nagtuwa man ko. Mao gani. Wa man to yun. Sabaw naman lang to. Okay ra, way mo. Inom lang kong tubig. Mo na resulta. Nga gahi kay pakanon na awa. Naut na hinon ka. Kinsa ba kayo ba tong... kinsa ba kakaw na tong unod ato, Nay? Kinsa pa. Start tayo na sa di mo. Inom kong tubig na sabaw, Nay. Daan pagyon ko. Pero sige lang, Nay. Malabi lang ko tong tatay, eh. Nabaso sa... Mao tayo akong gi-ubod sa, Nay. Giubog ba ni mong kanon? Dukot naman lang. Pastilan, gining amahan ni mo. Maniguro lagi iya. Sunod gani, nitawag na ko nga kamungan. Hibaw ka katong amahan ni mo, nga membro man to anang kwan walang patawad. Kauna lagpaan diya, na may bahog-bahog diya. Okay na, Nay. Way problema na, Nay. Busog naman siyang kataon kay ko. Busog ng anak ni mo. Kining, Nay, kuan ba? Kanang ko'y isulti ni mo? Sama na. Nay, padayon ta kong eskwela, Nay. May lang tatubam, graduate kong high school. Susunsa ka ba, oy? Daunsa ka. Ang anga na kayo, oy, alangani na kayo, Maker. Kadto bitang tatay ni mo, na nanghambog nga, nakatungtong siya kolehiyo. Pero sa resulta, guyaw kuno kayo yung kurso, kay kuan kuno business administration. Unsay resulta, nanindag tempura. Nasinso sa siya ang yusyo na, di ba? Oo, may sinso. Kay kuan man, napunan man ang iyang negosyo, tempura naman o kwek-kwek. Pero okay, kay tao na ngayon, kaysa mangarga ka dito sa carbon. Oo, hinoon. Nagmahay man gud siya sa iyang amahan kaniadto. Kay giingnan man siya, when you study, you learn. When you learn, you forget. So why you study? Maghabal-habal na lang ko na eh. Kana na lang dong. Okay ra maghapon na. Okay ra man sa kita. Kanang kitaan na. Okay ra kayo. Ang pigil lang yun ang motor ni tatay ni mo. Kay maura ba na ikabili niya ni mo? Mao lagi, Day. Pero sige lang, Nay. Sige lang, Nay. Huwag makatigom, gali ko. Miskoy lang yun ko, Nay. Wag yung ko makatiwa sa eskwela sa diyan namatay akong tatay. O ako maunipuli ni tatay sa pag-driver sa balhabal. Unya, ay salamat. Niya nagyud akong suki nga maestro. Ay maestra day si Ma'am Bilin. Ganyan ka nakuwat na ako, Maker? May problema, ma. Basta ikaw, bisag kadlawon pa yung hato, tigyo ka. Huwag Saba ko diya, nimo. uy, kawgid Maker, no? May lansukas istorya. Bitaw, ma'am. Suki to ka. Sabi ko mga hato, nuglain, dili pa ikaw. Asa mo ka? Ay, sa eskwelahan, kaya maislawan ko. Maestra. Okay, ma'am, bebe. Hato na to. Ikaw ito ng helmet mo, bebe. Sige, sige. Ako rin taon kayo para magkita ko sa yung law. Sige, okay. Kanao. Umutas helmet, oh. Ano to, Ral? Gwapa mong pasahero. Humot, yun na. Bot-bot. Dali mo, alsahod ka, para di ka ayaw. Sige. Recorded by X Thunder Gaming. Okay, here we are, ma'am. Ano yan ang kita, ma'am? Kadiyot sa ha. Ayaw na lang na. Ansay ayaw. Maulang yapon. Magkasukli, ana.
ikaw ay akong first passenger taon. Mga, awa ko magkikita. Okay na kayo, huwag ko kita. Diha na lang na. Unya na lang nakukuha ng sukli ha. Ayaw lagi. Sige lang, ma'am. Okay lagi na ako. Basta ha, basta magmahay ka. Ma'am, basta ikaw, bida. Yaw, wala is problema is. Yamat sa good in English man. Always give kang why problema. Lagi, wala pala ta ko mundang eskwela, ma'am, no? Abi mo, engineer na ta ko ron. Why siguro, contractor daw ta ko. Daghan na yung takay ko ka ng mga projects sa minteryo. Nga Project. Amaw di ko eh. Bitaw sige kuhaan lang ni Total ikaw maghapon ako sakyan inig uli. Nay mayo mo bay. Kanang kuan ba? Timbalan ni mo liti. Kanang inisweldo nimo. Ayaw, uy, unsa may imong panggasolina? So na yung problema. Pero ni meaning puno ang gasolina taon. Miss Valenzuela. Uy, Siya problema, ma'am? uy, Sir Truwen. Uy, Mo ko Truwen. sa pag-abutin mo, sir? Ay, pag-go pag yun. Nagasunod na tagabot. Yun na, ano si problema niya, ha? Ay, kanang uwa pa man gud siya ikasukli, good. Pila mo di pliti? 100. Ako wala pliti. Do. Pliti na niya. Salamat. Mantikaan turon. Sir turon eh. Salamat. Salamat kaayo, Sir Truwen, ha? No problem. Basta ikaw. Okay, magdungan na tagsuot sa eskulahan. Dahil na. Okay, sir. Maker, salamat, ha? Way problema, ma'am. O sa tika oras sa kuwaon. Mga alasing ko ka. Ay lang, Sapon. do. Ha? Ay lang, do. Ako rin mga ni Ma'am Valenzuela. Sige na, do. Lakaw na. Let's go on. Gulit Sige, ako. ari sa mi, Maker. Ako rin Tanan, lasing, tanan, sir. Ah, Salamat. Yay. Paglain kay tinanawan, maestro, ha? Naibog siguro sa ning mambili na eh. Ang dagway ng daan, ba? Maestro, ha, sus. Di gyud kasaligan. Pero membro sa Bunakid. Buhok na askilid, Bunakid. Perdida. Mahuyab kong mambili, no? Nya, kadtong akong karibal. Huwag yung ko'y nag-anan nila. Maestro, batok, usa ka driver sa balabal. Puro lupi kay ko ni dagana, da. Pre, draw. Very good. Ida, kaya na ko nakita. No, hindi mo ka. Wala ka mag-drive balabal? Usay mo driver doon, kiyod-kiyod. Katong bisa sa inyo sa drive. Maday. Ay uganda kay may kam drive na basta bisa sa inyo. Tatabi, kantahan ko. Kay Gag, maestrado. Kaya ko pamati. Kikita ko nila. Ayun ka. Abli grada. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal, kanining dughan ko. Apan ma'am, tugma akong gipungan. Tungod kay ako driver sa balhabal lamang. Oh my God, sa kining ibati ko. I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga mata ko. Ma'am, kung tuwa ka sa classroom, absent, may nilatuin tahon. Wow, legs, ma'am. Kung magsulat ka sa blackboard, siksing at tanawon ng imong sampot. Oh my God, unsa kini ibati ko. I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahon. Oh my God, unsa kining gibati ko. Pre, na pre, Antoy. Salamat kayo, Adro. Imo sa chatro. Taon-taon ka na kinom na. Retoy! So, sige mo nagpapa niya. Tagay sa kukwat rin. Ano, nagsolvent ka? Bilibagin ako ni mo. Hindi ka pagpiti na ng papa na. Ang ulang ko mga pinukanta pa kayo. Lusot kong to niya kung ikaw na. Bawa lagi. Okay rin, away problema na. Mao na akong kagi, pre. Listen kayo. Pre. Wala, sultin ako ni mga. Wa na sa posisyon da ugon ang pagpanguyab, pre. Kung ka na turun-turun imong karibal, lupigo na ni mo. Sa batanuan pa na, pero upaw na ba? Kasi turuturun ba? Kana kung maestro nga matur mo pa, murag na ibog ni Mambilit. Si Budakid. Ha?
Kasi bulakid mo. Kana may straw agad, bunakin may tawag na, buhok na skilid. Huh? Bunakin. Si Toron-Toron lagi. Habis sa di mo ron sa kinasun, imo tanaw na, turon-turon. Talogaw yun mo, pre. Ayaw hadlo ka lang, maestro, pre. Bisag habal-habal, driver ka lang. Lupigo ni mo. Arim na daw ko diskarte. Unsam kayo. Naumaw sa noon. Ayaw balkansi. Pre, ito. Ay, ako pa mo, no? Imog ng suki as Mrs. Valinsuna. Bisag katay na. Basig, maunahan pa kang turun-turun. Na. Marami mo kung dagon sa kauwaw, pre. So, umang ka. Ikaw, buwaw? Magano na? Patay mo na yun, pre. Probida sa di mo, eh. Patay lang yung playa-luya, pre. Diskarte, eh. Mintras dili pa ka maunahan ni Mr. Tungturun. Pre. Makaduya sa pagkaong wakay dana, sumusulod sa eskwela, perming absent-minded ka. Kung may question ang maestra, muli raw lang imong mata, kanatimaan nga na in love ka. Huwag pa magawas mga estudyante na. Patingalin mo mo, eh. Pero, kamay naman lang mga estudyante. Si Mabilin. Nandali. Ay, salamat. Si Bunakid. Murag mo diskarte ganing power, eh. Kuya, maunhan ko anida. Nakita na ko, ma'am. Uniya na siya pa ingat ko. Maker! Ay, nahak. Isunod si Bunakid. Kadiyot lang, sir, ha? Kadiyot, sir. Maker, ganito na ka din, eh? Di ba kayo dugay, ma'am? Ano sa man? Ato na ta? Kining, di lang sa ko masakay ni mo, ha? Kay mga to pa man mi sa opisina sa DepEd Good. Ato lang ko pasakyan sa sakyanan ni Mr. Turon. Mao ba? Pero sige lang, muhatag lang gyapon ko ni mo pliti kay ni Anir bagit ka. Kadiyot sa... Ayaw, ma'am, ayaw. Ayaw, anak, uy. Ay, di lagi, ayaw lagi. Dawatan na lang lagi ni. Nakaku ra ba kag ani? Ay, sige naman, may okay ra. Sige, arin ako. Ay, yung bigit paggani, oy! Abar! Sakay ko! Pagbakla, oy! Lagi. Murag ko ako sa bots kong gibati kanina na. Lain kaya akong pananaw sa... Ambot? Kuyo si Mamo, si Turun-Turun. Tinasog na ko. Bida na ko. Huwag sa bots kong gibati. Ay. Ayaw ko. Ay, di pala may yung ligsa sa balhabal sa Turun-Turun. Ay, Rubida. Maker, napamalagi gihapon ka. Tama, hindi ka mamasahiro? Paway sa ko, Nay. Lain akong lawas. Noon sa di ay ka. Pas mo, Nay. Sa pas mo, bago pa lang gani ka nakakaon. Pas mo kusog na. Ha? Uy, ayaw pong piyansaan ang Maker, ha? Kay katura ba sa aning tatay ni mo, maura ba doy namatyan? Sa taro niya, Doy. Probida sa limoy. Napas mo po to sa kusog sa tatay ni mo. Pasmado na gud kayo to kamot. Sige kurog, bisag namatay na, nagkurog yapon. Na, pira ba mo to? Wamangani kayo na milar pagkamatay adto? Mga ano, Nay? Nangahadlok man. Mga hadlok man. Hadlok mataksan? Dili, oy. Ang nakapahadlok atong mga tao kay bisag isoda sa lungon sa tatay ni mo nagkurog lang hapon. Mo na sige. Sige na. Gusto man ka nga mapares tatay ni mo nala. Ipahuway sa na dito kay tambalan ta na. Unsa pa siya tambalan ni, Nay? Unsa pa? Di panghimas mo. Napas mo gud ka. Pagkakit ko, tadi. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod, huwag yung kumpas mo. Alam ko ganahe, kay murag nakita na ako, nga murag, wa na ko paglaom taong mabilin. Unya? May tanaw, magod ka na ako. Nialagi ka mabilin. Nga naman ni ako. Wari ka duty? Naaman. Unya? Unsa man ako pag duty nga wa man ko nimo adtuan, naghuwat ko. Sorry kay mga. Lain mo kong lawas, murag, wa ko kamatag sa iyo. Og naglain ang imong lawas. Nganong amang ka manawag nako o ni text. Aron ba di ko mabaho og huwat nimo? Nagsige pa kog tawag nimo. Tan-awa imong cellphone. Pila nakatawag nako nimo, agit nimo tubag ka. Kuan ma'am, wa ko kabantay gud, silent mo gud akong cellphone taon, murag wa ko kabantay sa imong tawag taon. Mao ba? Kadiyot ha. Kinsa imong tawagan, ma'am? May pagting man lagi. Ha? Ingon ka naka-silent. Nitingog man lagi.
Mura pa mong ka ng Maker, ayaw na lang pamakak ha. Sayang kaayo. Nisalig unta ko nimo. Pero, dili man da ka kay bawo mo sabot. Dili sa kamaayong ikasabot. Anak gid mong mga laki, mga bakakon. Ma'am. Ma'am. Sukos ma'am na ko. Sakto yung sulti. Kung yan ang mga lalaki, bakakon. O sabot ya, pasabot. May pagbati na nimo ka ng maestra, bay. Ha? Clarix na kayo. May toy. Ako bali man eh. Kung naigugma yung ka ng babayana, adto pangayo lang to sa iro. Ina nga mauni, mauna. Sa lua lang ko, ano bo? Bay. Nagunoon. Mahal mo kaya na ako sumabot. Abi mo ganun kong adto siyang bunakid. Ako pagkitaan, bay. O nihigayo na. Ako sindigahan sa kong gugma. Bahala na mo sa may tabo. Di ako sabahin, ma'am. Bahala na. Uutdugan ako. Bisag naapag iyang gidikanan. Sultihan ako sa kong gibati. Mandokto ko. Mangayo ko pa sa ilo niya. Ikaw? Ma'am, Ngano ni amang ka? kuan kining niya ako aron mangayo ko og Ito na lang. si Bunakit. Ay, ni ako na siya kay mangayo og unsay pangayoon nimo Maker? Kuan kay mangayo ta kog numero, na akin numero. Wa ko'y numero wa ko mo apil ana. Sige, ari na ko. Gilo ko. Kalain sa kong gibati. Nagpuyo na sila. Habal! Masayro ka? Mao ni akong problema ron. Sakita lagi sa kong dunggan. Pero akong nadunggan, amo to tinuod ba? Nag-ipon ko ra kuno na sila. Wa sila mapakasal. Gusto ko ilugon si Mambilin ngadto kang Bunakit. Mas sakto ni akong buhaton ba? Ilugon ako si Mambilin ni Bunakit. Mayo ka ni Ate Pres. O saman kung kamoy pasultiyon, Makir. Ate Pres. Okay, ang sendo na ito ka ng adlawa. Atong senior Ate Pres, si Dodong Makir. Maker. Matis Makir Ate Pres ang Makir, hindi problema ba mamayining ni siya kay Makir? Makir. Kuan ni siya Ate Pres kanang siya pangalan ni na in love siya sa maestra ba dia. Primero siya hatod ang maestro sa day dito sa gitrabaho sa maestra duna sa day ibog kay niya. Mao to nga usa kay gayo nakasa si Makir kay nagtuo lagi siya wa na gyud siya paglaom. Giato siya ni Ma'am Belen pag adto dito Ate Pres ipunta na siya karon siya hinana di mo mga laki di mo kasaligan. Nilakaw ang babae si Ma'am Belen. Kaya di gitabagan siya nga maadto ka sa imuha ato apre nya ing nga sa luwa ko ma'am kay kuan na. Pag adto niya Ate Pres nakitaan man niya nga nagtipon na taon ang si Bunakid o si Mabilin. Si Sir mao to nga dako kay siya kuan Ate Pres uoti ang dugan wala siya Makir, kasabot. wala kasabot siya gibati. Wala siya kasabot taon. Nawasis kalibutan na to. Nawati siya. Limong iya. Mao ni ang patambagan unsa man sakto ba niya akong gibuhat. Sakto na mo dong Makir eh lang panghilabot ya. Gusto lagi niya ang ilugon ta ang maestra nga to di Bunakid ma'am. Sakto ba na ma'am? Insya Allah pa man sila makasaldo ka. Pwede pa siguro nako ilugon Nga, siya. ganahan na yung babae niya. Ganahan kay nailab siguro tong babae ta niya wala siya Ba? wa siya masulti wala dito siya sa Bunakid niya kanis Bunakid upaw man ni siya Ate Pres. Ang buhok kuno na skilid mao nang Bunakid. Pabor man Bunakid kay pareham sila maestro. Maestra. Di ay. Si TV. Si TV. Sintiluhi. Kung na, suwayan niya. So ayan mo, papitan na sila kasaldo mo. Suwayan. Pero tanaw na ko. Ari bebe, yawi dia. Kasi yung pangutana. Okay, makuno nga iya mawion si Mambilen ngadto sa ni Bunakid. Ilugon niya ba? Naabta niya, nag-ipon na. O sa to? Nag-ipon na lagi si Makir og si Mambilin. Si Makir ang katong maestro og si Mambilin. Nag-ipon na sila. Nag-ipon na sila. Nag-ipon na di ay. Kasi wa pa inahitabo. Pero wa pa makasal. Wa pa kasal. Dili pa padaot ang maestro ana lang. Doon nag-iipon niyang estudyante. Dili Di pa. maestro na ba? Traman maestro. May tren ni siya. Oo, no. Tuluan Ba itra na. Wali kami na minaw to sa drama. Lain mo lang yun na. Vlog siya, good. Kasi ko talaga balik ang drama kay lain sa sundo. Nagkaroon na ko ng bayan.
na, bayo. Ge, o sa imo tambag diha be. O sa Atong hinumduman Goliath, Na? sa salag sa kaminyuon, ang tunga mao ang Ginoo. Insa ang Ginoo giingon nga gugma, God is love. Karon. O sila nga nagtipon ng duha ka may mga binuhat ka puro maestro o sa maestra sa ato pa nagkinigugmaay sila. Unya pananglitan og imo siyang bawion it matakli kuno ang pagbati ni ma'am nga na diha nimo. Unya wa si may gugma nimo maker. Useless ka ayo. Ang nahigog matiali nga niya mabawion. Di ka na si Makir na kami gugmana kay balaba. Pero ang nakadaot kay nakatipon na di sa maayo imong ilugon di ba? Di maayo. Kay sa mga karaan pa mga katigwangan ug imo nang gikan dito niya kun humana gikan na niya ingnon man ko parang mantindi lang ka kanang sobra. Salis na hurot. Mura lang kag sa ligag lapok sa mga agtang sa mga karaan katigwangan bitaw. Mura ko na sa pareha ko na sa istorya ngayon nga ang mga babae kuno tong na panahon Goliath di gani pahikap bisan tumo sa buhok. Kay buhikap ipakasal dayon. Kinahanglan virgin to kuno. Moy hawa na mo surot. Moingon mo dayon po ng uban. Karon nga. Di magpakasal og di malingan ang buwan. Karon di. Sa una bitaw Goliath. Sa una bitaw Goliath ang mga dalaga di magila magbiyudo. Karon magpili na lang Pedro. Sige pa din sa Kaita. balik ta. Maker, kung ari ka dire sa Juan 8 versikulo 12, ingon dito ni Ginoong Hesus, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na maglakaw sa kangitngit. Sa ato pa, murag wa mahigi si ma'am karon. Unahayagan baka. Apan ug ana siya nimo, murag mangitngit ang dalon mo kung baso sa mahigugman nimo. Ana no? Nya karon sa imo tang pagka-habal-habal driver, ako pag tagaan na repod nining Tubit 12 versikulo 15 anay, ako si Rafael usa sa mga 7 ka anghel nga nagaatubang sa Dios aron magsilbi kaniya. Ako ni gibasa to kung katinim ko si Rafael gawas ka man na nambal, patron po niya sa mga nagpanaw Goliath. Pano sa yuta, sa tubig, sa kahanginan, aron nga magiyahan. Apan ang lawom yun ako nga ipatukan nimo ang gugma nga nagpaluyo sa inyong relasyon o kamoy magkarelasyon. Naabay gugma. Kasi kalo niya magsakig-sakit imong dughan. Okay, naarabay drama sa Goliath. Maingon dayon ay, gipakas na nimo akong lawas apan wa ang akong kasing-kasing. Mana dati pa sila kadungudum ko aron. Mana dati. Os muna kung lito ka templo niyan, magkuwag na siya. Gipakas na nimo akong lawas apan dili ka akong kasing-kasing. Yes, man. Mana dati kadungudum ko. Kadungog tayo. Bitaw no, kay kanang importante man god nga makainit ug maay ka mo. Amot ka sa Priscilla pero si Goliath kay siya man lalaki man siya. Abay ikaw Goliath unsa magi kami lambutan kay kami lalaki man sender be. Kanahan ka. Og ako ba mangita lang yung dain ba may bitaw. Dako kay nang sa imo na bala nagwa na sila. Sino ka sa si Maker? Si Maker kay iya mong ilugo ng bayo niya. Si bako mag-wild hino na si Bunakid. Nay karma. Nay karma. Pangita lang lain daw kadagang mga babae. Dili ka si kuan ma'am nga niipon dito ni Sir tungod kay basta ko sweldo niya siya habal basig na no. Basin inana. Pero dili ngo pagud sa Goliath no may istorya ta man ang ako ba yang ikaagaw sa Malabuyok kanang abal-abal driver gipamanag ang maestra. Mao gani. Mao na uso-uso sa una pero karon wala mga bright man. Nay istorya ta man ang ako ikaagaw gipamanag maestra pagkahuman gipa-eskwela kay wa man sa katiwas di pa eskwela maestro. Maayo. Niya. So maestra sila. Kay ako ikaagaw kanang eskwela nutikal nya kidil gipablitaw ta so katiwas na hunong gipamana ang maestra ang mga napunog marites oy kabuguang man yang maestra. Mo ba? Nipunog. Ay, ano ko taon? Ano nya ako igago bitaw na di pa eskwela maestro. Ang maestro na ron. Maayo. Ana no. Kung gigagaw dong, kipesko na siyang uyab dong. Pagkaroon maestro. Karon ko mas agriculture ka pasar kaya tumamag-standby. Maestro sa agriculture. Ana na lang Sir Makir no kanang paningwaan lang makakita ka lain lagi dagang babae unsa kay panultim sa karaan Ate Pres dagang nagsayal unsa na Daghang nagsayal. Daghang nagsayal nga jamoy pante. dagang nagsayal uy batayan ka sige mamangkita ka nagsayal basi bayot basi dili babae. Salamat ko dagang dito lumanon. Kuna ko ang paso. Tihon. RMN